RPN, Radio Philippines Network Incorporated, DXKO. 13 sa dayan sa inyong radyo. RPN DXKO, ang Radyo Ronda, dini sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Sibiyahan na may galaon sa katawan, andang mo serbisyo sa tanan. Ang RPN DXKO Radyo Ronda, sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Hallelujah, no? May buntag sa tanan nga kayo nagsuning programa sa The Word of God, Spirit and Life Ministry. Salamat sa Dios na sa higayon kaghatag, no? Salamat sa Dios kay ang tao magdidi mo buhis kanapay lamang kundili sa tagpulong nga mugula gikan sa baba sa Dios. Unang ang pulong sa Dios, no? Kanunay na tong ginameditate, no? Day and night, adlaw gabi, aron mo magmausuwago ng atong mga kinabuhi. Mag-ambot na maigson, yes, Father God, kami natag ka na ito kanunay nga victorious nga life, no? Kadaugan wanang realize ako maigson no nga desisyon niya kapanan and muning gingon nga tao gid no, munang gingon pag naigarbo maigsoon lisod ka nang magbago. Pero kung allow niya ang Dios nga mamuhat siya nga kinabuhi, no, kay ang tanan sa unsa og advice sa pulong sa Dios, basta kay ang garbo nagali mo pirit, di na siya maminaw, no, di na siya mutuman sa pulong sa Dios. Kaya nato makita nga magpaubos dito di ay, no, importante kay magpaubos ng tanan by the grace of God. So, ang pulong sa Dios kanunay nga pa-remind sa tuwa, no? Remind sa tuwang kinabuhi unsay paglakat kay the Bible says, di ba, pure atong kinabuhi, blameless spirit, soul and body. Di syud gi siya buhaton maigsoon walay Ginoo nagpuyo nimo. Ikaw walay Jesus na lisod kay mahimong wala, no? Lisod kay magbuhat og maayo. Walay makapugong sa imong unod nga magbuhat og dautan, kinay works of the flesh, no? Nga mabuhat kini siya dautan, no? Mabuhat kini siya di maayo. So muna dali tanaw to atong balik-balik ko ni Mike. So no, importante gini siya nga verse sa Galatia bitaw ang buhat sa mga unod. Maditik na nimo grasya sa Dios, no works of the flesh. Matod pa dariyo. So, Galatia 5:19. Baik-baik ito para masabtan. Nga, muni ang maglihok sa mga kinabuhi, no? Once nga, wala na kayo panahon sa Ginoo, biya na ka, or busy na ka, mamuhat ni sim kinabuhi, tingala ka. Sige kag simba, wala kayo panahon o kay intimacy, di kang basa Bible, di kag ampo. Ni manggawas ni sim kinabuhi, works of the flesh, aron ang mahayag ang mga buhat sa unod nga mao kini ang buhat sa unod kikilawas, kahugaw, kaulak. And next na to, pagsimbag mga Diyos tumay, mga pagdinumtanay, mga pag-away, mga pangabugho, mga kaligot-got, mga pagpundok-pundok, mga pagkabahin-bahin, mga pagbulag gikan sa matud nga pagtuo, mga kasina, mga paghubog-hubog, mga pagpatay sa isig katao, mga kaulit ug butang nga maingon ngiyon ini, mga pagipasidaan ko kaninyo, ingon nga gipasidaan ko kamo pag-usab ngadto